lagi ta anak nila Elmer at may gugwapo at Elmer di ay og simple. Sige lang JP kay ano adto lang nga ta ila kwarto ha dili kawat ang ta hikap og tan-aw ina bibi ha. Ayaw nga buon na adto lang ta dito na anhilang ta din magduwa ta adto dito ha. Na ayaw nga buon na hangtod ron, naglipig paghihapon ko. Si Maria Asun o si Pari Paul, muragik karir yun nila ang pagpangapuhan ni JP. Hangtod na si Elmer, muragik tinuod sang amahan ni JP. Bilib ko ining mga tawhana, muragik tinuod nga anak o apo nila si JP. Kanina lang, dito si Pari Paul ni JP sa eskwelahan. Makapalibog. Ma, musunod ko ha. Oh, pasensya na ha. Okay ba nga may abot na daan mo? Naibaw kong madili ka excited sa mong pag-abot. Maya, kumusta man ang bata? Tuas Elmer ma, mo'y nahibilin sa mong kwarto. Mo'y gahapon ma. Mo'y kausaban sa bata. Kung unsay mo nakita pag-una, mo nagapon. Paasa pa man na. Mao naghihatag sa Diyos sa inyo. Joker, Miss Lord ma, oy. Waka ni kumidyahe. Shane Pearl. Dili joke. Dili na joker. Karma ang angay itawag, anak. Ha? Mao jud. Karma ang angay itawag, anak Shane Pearl. Kay kaniadto sa nagmagdos pa ka ng bataan. Sige na mag-awayan si Jinjin. Sige panaway. Tanawa. Uy, nalighatag sa Ginoo nimo. Gabaan ka na. Tinuod ba gid na ay gaba ma? Aw kundi man gaba, karma. Di na ko tuyoon ma ba? Magsige kog tanaw sa bata lang may kintukon ma. Mahal na perhin. Shane, pero ayat ang paghunahuna, anak. Mortal sin ka na. Gusto ko mga mawa siya sa kong pananaw. Gusto ko nga mawa siya ay ning baya. Shane, pero anak mo siya. Dugo siya sa imong dugo. Ali JP anhilang ta ana amang Baby Lloydie. Ayaw saba Baby Lloydie ha. Anhilang ta JP. Hilang ta oy. Tanawin ta Baby Lloydie. JP. Ngano? Di ay buol man ka. Dili man musugot si mami. Tan-awon ta ko sa akong manghod. Buol di ay ka wa kita imong manghod. Gilang lagi. Di ba ingon man nanay Jinjin, kawat lang ta adto kwarto ila Shingper para kita jud ta imo manghod. Nay, suko di ay kung tan-aw lang sa manghod. Suko di ay Shingper. Sige lang, lagi mangita jud lagi paagi nanay Jinjin ha. Para kita jud ka imo manghod ha. Promise nay? Promise jud nanay Jinjin. Promise jud. Baby Lloydie. Ayaw lagi saba. Promise jud nanay Jinjin ha. Awa Baby Lloydie awa. Anya, kamusta man yung planong pabunyagan ang bata? Wa ko'y planong pabunyagan ng bata ama ay. Unsa? Ayaw pagbinuang Shane Pearl, ha? Kina na pabunyagan si Corazon Pearl? Gusto ka mga ibutang imong name sa ngahan sa bata? Oh, mao naman ay nabutan sa birth certificate. Katunang interview ang mga taga-ospital para ma-register ang iyang ngan. Wala ko'y choice.
Mao naman ginay rehistro. Corazon Pearl. Kung gusto mo pabunyagan ang bata, kamoy bahala. Basta ako, I don't care. Di ko manginlabot. Unsa? Unsa di mangilabot? O syempre, inahan ka. Kung mahimo pala mo resign anang pagkainahan anang bata ama, mo resign jud ko. Syempre, ay pag yun anak. Uy, kapaan ka ba yan sa anghel? Anghel? Anghel ba tugnaw ma? Tanawa ra ka, sugod na sad ka, nanaway na po ka. Mauna na. Karma na ka tungod sa iyong pagkahinawayon. Dondon, Nandiyan na. ikaw ha? Naniid ka? Wa lang eh, man ako to yung tanan ng magawas talaga dili lang. Ay, ano bang gidaman ko ni mo din eh? Ha? Wa ayo ko'y saan nang, uy, wa gina ko tuyuan na nga makadungog ko sa ilang pinagsultihan. Unsa o masagod nga wa man kay nila masirang pultahan ba? Ikaw, Dondon, dili man mong gibuhat ha? Dili husto nga mamila ko sa panagsultihan ng mga pan. Nang, wa lagi taon to nakutuyuan ang siya na eh. Kuan manggod ba? Didto mo ko ni Dong Elmer sa taas. Unya, niingon man siya nga si Inday Shinper naa sa kwarto ni Ma'am Pearl. Di mo ito nga naog ko. Kay ako untang pahibawon nga ang mga butang sa bata ako nang nasaka dito sa taas. Ay unsa bang pagkaunsaan na nga nakabati man gyud ko niya. Interesante kay ilang gipanagsultihan di mo uto nga. Kuan natintal kog paminaw nang. Agoy. Naghisgot man sila og karma. Ha? Karma? Nga ko no doon. Ay, nga ano lagi? Sultihe ko. Nang siya na ay. Di mo sa dekatismusa lang oy. Sultihe ko. Kuan ba? Si Inday Shinper ba? Mura wa malipay sa iyang anak. Ngano man di unsam ka di dagway na iyang anak nang? Nga, nagisgot mo to silag ka ng kuan lagi, nakarma kuno. Unsam din ang anak ni Shinper lang siya, nadili din na tao. Amaw ganun doon. Unsa dili tao ba? Ambot nang uy, basta kuan lagi. Ano man ka na uy, mura man ka. Naungo man ka na, nag-concert kagabi nang siya na. Ay, naunsa man ko eh. Naburyong naman ko, kuan lang ba? Niingo man ko si Shinper nga, wa lagi kuno siya malipay. Unya, di sa kuno siya ganahang pabunyagan ang iyang anak. Nayabag mo na yung bata ah. Dili kuno nila pabunyagan si Corazon Pearl. Corazon Pearl di ay ang ilang gingan sa bata. Nya ni anak pagit si Shinper nga di anaan niya si Ma'am Pearl nga ganahan kang ibutang imo ngaan sa bata. Ma, anak. Nang siya na. Nakakita nakasdagway sa anak ni Shinper. Ano man lagi di ay? Naintriga man ko nang Mong gusto naman nung kung makakita sa naong sa bata. Pero unsaon sana kung kakita nga giputos man nilag lampin. Wa naman taon na mausurong lampin Dinato man dato man ta sila ang kanang lampin para ram tanas mga pobre pero ilang magiputos di wa makita pagkatoy-toy. Magkapaintriga gyud tinuod. Sagdi lang. Igawasan man gyud na nila ang bata na. Makakita ra gyud dira na doon. At tangan ginanako nang kay naintriga gyud ko. Pero ang pangutana kung ipagawas baka na nilang bata. Ug mga walay sukod mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalumog luyo sa mga pag